karon mga parts aduna tay istoryahan kani siya mga parts about ni sa mga content creator. Diba? Adunay mga content creator karon nga nagyaw-yaw na. Kay perti na kunong pagkadaghanag kunong nga mga vlogger. Kinsa na lamang kung may musir sa video nga puro naman ta mga vlogger. Kumaon na nangasuko ng ubang mga vlogger kay wa na may matanaw sa video. Wa na mo like, wala na mo share sa video tungod kay puro naman mga vlogger. Matud pa sa uban nga mga content creator, ang imong content unique lang gani ang imong content. Nindot gani ang imong content. Daghan ra gihapon mo share bisag mapuro pa ta vlogger. Kay kadto ganing mga vlogger nga makarelate sa imong video, automatic man gidto sila nga mo share. Kani bitong pilingon ra kay kano. Pagsigi kag pamalit og sakyanan. Unya nag-abang kag balay, wa kay kaparkingan. Saan ka parking? Kanang imong gipalit og sakyanan, imo pa nang gipalit og yuta, imong gitukuran og balay kay aron nga aduna kay imong kaugalingong parking. Di kay nag-abang ra ka, muyo pa kag squatter, palit pa kag dagkong sakyanan, ang imong dato, pag ani ka naka-upload og palit og yuta, aron tukuran nimo og balay, aron aduna sa kay imong kaugalingong parking lot. Pangita na utok ba utok? Puro hinabgiro ba? Aron ingon ay kwartahan, walay kaugalingong parkingan, masuko pagbadlungon. Sus. Perting lipayan nimo gahapon. Kay gihatagan ka og bulak sa imong uyab. Sangko sa langit ang imong kalipay. Ang kadtong wala intaw uyab. Perting guula. Kasi ngari mo magpuspos sa social media nang dimay-dimay di pagyud ninyo. Ay mo pagingon ana bi. Kaya masakitan lang gid intaw nang walay mga uyab ana inyong gipangbuhat. Magsingari mo may dimay diyan ng bulak. Hinatag sa inyong uyab. Ano na sa ninyo? Nga dili kamutanan na ay uyab. Dili kita tanan na ay uyab. Basakitan sa din taon tangulay uyab. Uy. Diyos mio. Ay mo pag inaana bi. Purbida. Ang ako mga friends sa Facebook puro naman intaon ni mga vlogger ay basta. Kinsa na lang mo share anis video. Kinsa na lang may purbida ninyo. Isang-isang kung naman intaon mo ay. Puro ng vlogger ako mga friends sa Facebook. Wala na yung mo share, mo like, mo comment sa kong video. Sus, purbida ba yan ninyo? Gapon, Valentine's, February 14. Hey. Karon February 15 na yung taon, nagsingari ragi hapon magpuspusan na inyong bulak. Ihatag sa inyong uyab. Sus, ginawa ko ninyo. Kana inyong gipang buhat ninyo, no? Pasuya-suya rin din taon na sulay mga uyab. Nagpasikat rin mo, aron mong ingnong na ining hatag sa inyo, ha? Nagpaibog-ibog pa ayo ba? Abi nyo, sakitan, biya po taon ng mga uyab na inyong gipang buhat. Sino naman, rin naman dapat post pa, ana, eh. Pasikat rin ibog maayo. Gusto ninyo, eh. Paibog-ibog ng tama ng mga uyab ito. Paita. Ataw mga parts, sapit na siyang bakasyon, magpatuli na sa daan ang mga pisot. Mga parts. Ba? Ang sudan mga parts ay inatay. Inatay is manok. Inatay is manok na. Lami kayo na. Sige, kaon sa ko mga parts. Kamu dia kaon pun mo kaya di mga buang. Iguang ka na lang og vlog. Wa jud kahing sikat. Uy. Ay pagbotol. Masad ko mangandoy mo sikat ko. Ay lang kod pagbuot ko. Ug di ka ganang mulantaw. Ayaw lang. Huwag kang masinso si mong kinabuhi. Paningkamot. Nangandoy baka nga makatigom. Pariha ta. Di yun makatigom kay ihurot ra sa scatter. Purbida. Ang ako mga friends sa Facebook puro naman intaon ni mga vlogger ay basta. Kinsa na lang mo share anis video. Kinsa na lang may purbida ninyo. Isang-isang kung naman intaon mo ay. Puro ng vlogger ako mga friends sa Facebook. Wala na yung mo share, mo like, mo comment sa kong video.
Sus, porbida ba yan ninyo? Gahapon, Valentine's, February 14. Hey, karon February 15 na yung taon, nagsingari ra gihapon magpuspusan na inyong bulak. Ihatag sa inyong uyab. Sus, Ginoo ko ninyo. Kanang inyong gipang buhat ninyo, no? Pasuya-suya ra gid in taon na sulay mga uyab. Nagpasikat ra gid mo aron mong ingnon na ining hatag sa inyo ha. Nagpaibog-ibog payo ba? Abi niyo sakitan biya pud taon ng mga uyab na inyong gipang buhat. Sa naman ra gid naman dapat post pa ana eh. Pasikat ra gid maayo. Gusto ninyo eh. Paibog-ibog lang taon mo ng mga uyab ito. Paita.